Mateo 5 versikulo 16. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Unsay ingon ni Lord igsoon? Ipadanag ang inyong kahayag. Ipadanag nato ang atong kahayag ngadto sa tanang katawhan. Igsoon, kitang tanan anak sa Dios. Kitang tanan sulugoon sa Dios. Usa ingon siya, ipadanag ang inyong kahayag ngadto sa mga katawhan. Igsoon lisod ang paglakaw diha sa kangitngit. Imagine igsoon kung mopiyong ka, wala kay makita. Posible nga madagma ka, posible nga mapandol ka. Ngun ana kalisod igsoon kung wala kay makita. Ngun ana kalisod ang kinabuhi igsoon kung maglakaw ka sa kangitngit. Apan kung aduna kay Dios sa mong kinabuhi igsoon, maglakaw ka diha sa kahayag. Ug ang kinabuhi na kahayag na kay makita, makakita ka kung sa imong gilakwan, makakita ka kung sa imong padulngan, makakita ka kung unsa ang nasa imong atubangan, nasa imong likod, nasa imong kilid. Makita nimo ang tanan igsoon. Apan kung ang imong kinabuhi anaa sa kangitngit igsoon, wala gayud kanay kasiguruhan. Tungod kay posible nga madagma ka, posible nga mabangga ka, posible igsuon nga mahiagom ka sa dili maayo nga mahitabo sa imong kinabuhi. Maong ingon si Lord igsuon nga ipadanag ang imong kahayag. Igsuon kung ang imong pamilya karon anaa sa kangitngit, paningkamot igsuon nga mahisama sila kanimo nga anaa sa kahayag. Igsuon paningkamot nga ikaw maglakaw kanunay sa kahayag ug ang imong pamilya ug ang tanan nga katawhan nga anaa nini nga kalibutan. Tungod kay ingon si Lord, ipadanag ang imong kahayag sa tanan nga katawhan. Dili lang sa imong pamilya igsoon, kundi sa tanan nga katawhan. Tungod kay kung mudanag ang imong kahayag ngadto sa tanang katawhan igsoon, daygon nila ang Dios nga atuwa sa langit. Ang mga buhat sa kahayag igsuon mao kanang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Mao kanang pagsangyaw sa iyang pulong. Isangyaw nimo ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Imong dasigon ang uban nga motuon sa pulong sa Ginoo. Imong dasigon ang uban nga mopasidungog diha sa Ginoo, nga moawit o modaig diha sa Ginoo igsuon. Mao kana ang tinuod nga kahayag igsuon. Tungod kay kung makighiusa na kitang tanan sa Ginoo igsuon, anaa na kita sa kahayag, o kitang tanan nga anaa sa kahayag makadaig na gayud kita kanunay sa Ginoo. Tungod kay kung ang tao nga anaa sa kangitngit, dili ka na iya sa Ginoo. Tungod kay ang kangitngit iya ka na sa demonyo. Busa maningkamot kita igsuon sa pagawas niya anang kangitngit karon nga naa sa atong kinabuhi. Maningkamot gid kita nga makasulod kita sa kahayag nga mao kanang kabubuton sa Ginoo igsuon. Tungod kay ang tao igsuon nga magdagkot og suga, dili lang na kay usa lang ka tawo ang mahayagan, kundi kutob sa maigo sa suga mahayagan ka na. Igsuon kutob sa imong makaya, kutob sa imong mahimo. Isangyaw ang pulong sa Ginoo. Isangyaw ang pagkamaayo sa Ginoo. Dayiga kanunay ang Ginoo. Paningkamot kanunay igsuon nga ang imong kinabuhi anaa sa kahayag ug wala diha sa kangitngit. Hinaot igsuon nga magkinabuhi kita kanunay diha sa kahayag ug dili sa kangitngit. Amen. God bless sa tanan.